Ning buwan sa Oktubre nga giila sa Simbahang Katoliko nga Rosary Month, sud na sa pipila ka tuig ang Talisay City Hall misilibrar usab niini. Ang imahen sa Birhen sa Santo Rosario gituyok sa tanang mga opisina sa City Hall, kundiin gihimo ang pagrosaryo ug iprosesyon kini sa mga kawani sa usa ka buhatan padung ihatod sa laing opisina. Usa sa giduaw sa buhatan sa Vice Mayor ug gihatod sa mga kawani ngadto sa City Legal Office. Katapusan ni ining duawon ang buhatan sa mayor ug dinhi nahimuon ang culmination. Ugma October 30, matud ni Vice Mayor Choi Asnar nga nahimo na kining tradisyon alang sa pag-ampo sa kahitasan. Pinaagi sa pagpangaliya sa mahal nga Birheng Maria, paghatag og mga pasalamat ug pangagyupo, taliwa sa mga panghitabo ug sa mga nasinating katalagman. Labi na ron sa mga katalagman, agkan kayo mga events nga panghitabo. So dapat palikuno na to atong spiritual, ito pag-ampo para magiyahan ta pirmi